Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa ganito? Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Lingiyay mong tupad ing na nakadumdum nakasdalan sa kinabuhi. Nakadumdum na. Asa man kita padong? Padong kita sementeryo. Ilingay imong tupad ing na kanusa ka kamo abot dito sementeryo. Ano ba imong tupad ba? Nagtuod ay kag di na mo sangko sementeryo. Mo na ang ato ra gyud nahibaw-an ang dalan ra gyud padung sementeryo. Nanglitan kaon kag maayo aron mabuhi ka. Oy, kanang pagkaon mo na mohatod nimo sementeryo. Daghan kay ro mga batan-on nga matay tungod sa mga gikaon. Sige kag exercise jud kag maayo aron kunuhay ka sikag jogging aron jud ka ma-healthy na adto ra gyapon ka mo sangko sementeryo. Daghan kay nga sige exercise na diha silang pag-exercise diha hinon sila namatay. Sangko lang yan po sementeryo. Sigig misa aron yun mabuhi. Sigig ampo. Na maganin na nga matay samtang nagmisa. Mga igsoon, hain man, asa man ang dalan padulong sa kinabuhi. Kanang dili mo agig menteryo. Naabawa. O kinsa man si Jesus ingon siya, I am the way, the truth, and the life. Ana. Muna kung musunod ta ni Kristo, padulong kita sa dalan, nagsubay kita sa dalan sa kinabuhi. Diin man agis Kristo, aron mo abot siya ngadto sa kinabuhi nga di na gyud mamatay. Ni agis siya sementeryo. So kinahanglan di ay kitang tanan muagi ta sementeryo. Gina, lingian sa imong tupad. Ingna kuyog tanad to sementeryo. O kuyog dili. Ang nakaapan lang nato mahadlok manggutas sementeryo. Maglikay man ta. Nya mao man day na siya'y agianan aron makaadto ta sa kinabuhing way katapusan. Si Jesus niagi diha. Mao na gihisgutan ron sa atong mga pagbasa hasta sa atong ebanghelyo nga nagkaratol-ratol sila, mura na sila nagkagubot kay wa naman siya dito sementeryo, nagilubong man tato. Human sa tulok adlaw wa naman siya dito. Nga naman kay si Jesus nagtudlo nato nga kanang menteryo agianan ra na aron makaadto tas kinabuhing dayon. Ang kadtong mahadlok sa menteryo piligrong dili makaadto sa kinabuhing dayon. In short, kanang mahadlok mamatay padong na sa impierno. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna kanang naong nimo makapalangit na nimo. Ano ba? Na kanang naong nimo karon ba makapalangit na? Kana. Ug unsa may gihisgutan sa unang pagbasa niingon si San Pedro, hinumdumi ang gisulti ni Hari David nga dili gyud magpabilin sa yuta ug dili gyud madugta ang lawas sa tinuod nga Mesiyas. Ug mao na si Jesus. Kay dili siya pwedeng kuptan sa menteryo or sa kanang gitawag nato og kamatayon. Mo lahos gid siya ngadto sa kinabuhi. Mo nang ayaw kahadlok ni anang kamatayon dinhis kalibutan nga musangko ra sementeryo. Ay kahadlok ana. Kay moagi ra ta diha. Nya kon magkuyog tas Ginoo, agakon ta niya
Nya inigagak niya nato, igo ra kang maglingi-lingi dito sa bungbong sementeryo, lahos din ka ngadto sa langit. Ana, diri sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan sa diri, giunsa ta paglukat ni Kristo gikan sa kamot sa yawa nga mo'y tag-iyas kamatayon. Gikuptan man gud ta sa yawa, pagkasala ni Adan og ni Eva ba, ang yawa na nagkupot sa tao, didto sa impierno niya gibutang ang tanang tao. Mao bitaw na nga sa atong profession of faith, moingon ta, mikunsad siya sa impierno. Miadto si Jesus sa impierno, misud siya sa lubnganan, ningadto siya sa impierno. Giunsa man niya, unsa iyang gibuhat dito? Iyang gipangkuha ang iyang nalukat nga mga kalag, gipangkuha na niya, gidaan niya sa langit. Ug unsa may gigamit niya paglukat nato, matud pang San Pedro, dili kwarta, dili bulawan nga lumalabay lang ang value. Ang iyang gikuha, ang iyang gilukat nato, ang iyang yung dugo, bililhong dugo. Nilingian sa dimong tupad, ingna lukata ko. Ingna ba, ingna, lukata ko. Lingia ba, imong tupad, hindi man mo manglingi, ingna lukata ko. Samtang naginhawa pa ta, ang menteryo nagkahulugan na og kasakit, cross sa atong kinabuhi. Muna ang tao nga magsigig antos, unya mahigugmas pag-antos, aron ilukat niya sa iyang isig katao, mauna sila'y makaadtos kinabuhi. Mauna nga ningos Kristo, pasana gyud ang imong cross. Kay kani manggong mo pasantas atong cross, kanang muantos ta, dunay malipay. Di man ini ha? Basta muantos gani ka, dunay malipay. Di mong to? Basta muantos ka, dunay malipay. Pero magsigi gani kag pangitag kalipay, dunay gyud magantos. Kinsa maron sa atong mga politicians, Duterte group, Marcos group, Pinklawans group, nga nakahatag og kalipay sa mga Pilipinos. Secret. Mailhan nimo, kanang kusog mo antos. Pero kanang kusog kayo mangitag kalipay nga mga politicians, nga ang ila jong kaugalingon mo ilang lipayon, daghan kay na silang pag-antos nga nahatag sa Pilipino. O kung sa mangyong makalipay nato dinis kalibutan, kana mangyong kwarta. Mao ginay nag-una. Kanang magsigig pangitag kwarta kay makapahayahay gis ang kinabuhi, makapaantos gina. Ni lingian sa di mong tupad. Ingna moantos kag palit o raffle ticket. Sige, kamot tanan. Isa ko nung kamot, kinsa na nakapalit o raffle ticket. Taas nga kamot. O tanawa, nakalipay na mo sa atong parokya, kanang wa mo pataas inyong kamot kay mga daw kay mustanan. Kaniadto ba? Hinaot unta mausab na mo karon. Apil na sad mo mga online parishioners. Antusa og palit ang raffle ticket 200 ra ni pesos. Hibaw na mo sa atong raffle ticket namta dihay mga tarpaulin 200 pesos. Ang title ani kay sa to, Listen, Unite, Build, and Build. Unsa may atong tukuron, gikan aning atong antusan og palit, mao kining mosunod. Una, atong bell tower. Nanaga, sugod na naron diha, hapit na gyud, tunga-tunga na gyud tingali na. Unya human ang atong adoration chapel kanang gikabiran dias ubos, nagasugod na puna das sulod nya ang atong bag-ong CR nindot na atong CR diha, pwede na mo mga tuog diha, labi nagmadakdak mo anhagin mo daghan ra ba kay tiwasonon din dakdak mo dito at tugin mo katuog sulod.
Pero may na lang, kay dool raman. Atong mo badakdak dito, layo kay ugat. Madara mo dagi, doot wheelchair, matukol. Di bitaw, ay, sa mo pag binuang niya. Kana, mo gasto na dihag mga, siguro na as mga 5 million. Dapita diha. Mo napalit yung mong ticket. Baron mahuma na nato. Nya ang isunod nato among na desisyonan dili lang mo sa atong dako kay diring project sa Loyo katong activity center kay murag dako ra gyud kay ito di pa to madaa karon tuigan krisis kayo. So anhi lang ta sa atong mga lingkuranan ato ning ilisan tanawa na mo na atong bag-ong design. Okay ra na ninyo? Nya do naman tay sorry kayo ha kay wa din ni nako mapasabot pero basing nalimtan ra sad nako atong ato man taning dugangan atong lingkuranan nag-solicit man ta atong sponsorship nga 13 ka bag-ong lingkuranan kay idugang nato sa dihang daghan na natoy nang donate actually kung tanawon diri ha nag-solicit ato og 13 ka lingkuranan ang atong naman toy mga pledges niabot naman tog 13 unta pero ang nadayon ra gid natog dawat equivalent ra sa 9 pius siyam ra ang na-covered sa ni donate mga 512,952 good for 9 kay ang atong budget ato 55,000 man so 9 ra ato na nang gipundo kaning atong bag-ong design sa lingkuranan kustinganan pa ni nato niya atong tanawon kun mo igo-igo ra atong 55 di idayon gito kuan pero salamat kayo sa mga nanghatag nya katong ni pledge atong 55,000 13 man to kuwangan pa mag-upat 9 ramay na remit nga kompleto wa mo ka kompleto di lang nako isulti mga ngaan dire kanang pwede sa inyo kompletohon nya og nakuwangan tong inyong 55 ay na lang mog puno unya sang nasobra sad to gamito na to sa sunod nga mga lingkuranan. Salamat kayo ha. So ato tong giforgo katong kanang design na kay na desisyonan nga gipang-agay ay naman na nya magsige lang tag repair ana dako gasto unya agay-ayon lang yapon. Na atong ilisan og kombinasyon sa steel ug sa wood. Okay na siya. Haron inig agay ay sa wood napay steel. Inigtaya sa steel na pay wood. Di ba? Kaya sa kanay na magtakod man dayon. Inigagay ay riskilid. Takot dayon sa sandiganan. Abot pas lingkuranan. Muna iglingkod ninyo. Paakon ninyong lubot. Igsandig. Paakon ninyong likod. So, kaning upat ka kaning ato mga lingkuranan, posible po ni nga mogasto po ni mga 5 million. Tayo na siya. Unya kaya ang atong pahilunaan aning atong raffle number 1 yun, ang ato mang pista. Pista ba? So, mugasto sa tingin ning atong pista tingali mga 3 ngadto sa 5 million. Kay manghatag tag mga bugas, napatay premyo sa atong raffle, mga 5 million gitingali kay ang atong premyo lang daan 2 million na gud na. Di ba? Ganahan mo angkon sa 2 million. Kada rabat ticket mo daog pananglitan usa ka first prize, usa ka 500,000. Nya ang second prize 5 katag 100,000. So 5 ka winners. Ang third prize 8 katag 50,000. 8 na ka winners. Nya ang atong consolation 40 katag 15,000. Di. Pila na tanan? 1 plus 5, 6 plus 8, 14 plus 40, 54. 54 ra ka tickets. Nya ipalit kag 200 ka book tickets. Pagbunot, 40 gini mong sortiha, ang 54, naaragin nimo. Imo tanan consolation, imo tanan. Di ba? Posible man na inana. Unsa may imong buhaton na o maanha nimo ang tanan.
Nainiingon ako, akong gisultihan, ana ba? Sa mau ba, padir? Dili day ka nang makadaog na ka, di na ka pwede. Ako, dili, kada ticket makadaog. Ina. Unya, gimutan ng ticket, palit kag 1,000 kabuk tickets. Unya, ikarag yung nabunutan. O, di, imo na tanan. Inshallah, kauwaw sa daana, padir, oy. Nako, ngang mauwaw man ka, nga imo raman sa nang i-donate. I-donate lang sa na din, eh. Okay. Aron di ka mauwaw. Di makaingon na ang ubang namalit og ticket, sana all. Pero asa man jud ka mudaog? Mudaog ta siguro gyud kaayo sa premios Ginoo. Kanang atong 2 million nga gihisgutan nga naay consolation, premyo na sa kalibutan. Dili tanan makadaog ana, pero ang premios Ginoo tanan nga mopalit og raffle ticket mudaog. Sample, 200 pesos imong gipalit, ingon ang Ginoo, unsay imong gihatag nga dili ka mangayog bayad, iuli na nako nimo labing minus 100 times. So i-times nag 100 sa Ginoo, 200 times 100. Pila na may imong dawatonos Ginoo? 20,000. O labaw pa sa atong konsolisyon. Labaw kay sa atong konsolisyon. Onya kay nipalit man kag 100 ka book ticket, ni apil man ka aning one stop challenge nga tag 20,000. So ang imong nahatag 20,000. Di jud ka mabunutan sa premios kalibutan, pero i-times mo na sa Ginoo ang 20,000 og 100. Pila na may imong dawatonon gikas Ginoo? 2 million. Bisan pag i-times 4 ang first prize. Di ba? So kaning tanan nga ni pledge, daog na mudaan kay ang premyo ani duha man kabuok, ang gikan sa Dios ug ang gikan sa kalibutan. Ang gikan sa kalibutan na ay limit nga mudaog 54 na ka tickets, pero ang premyo gikan sa langit gikan ginas Ginoo, why limit, tanan nga mopalit dunay premyo. Man mo to, so nindog lang tingali taw.